Nanganak na ni sukad pagkuan sa Katulo na ni ang anak ni. ay katulo na niya. Oh. Bayad na ka. Kabayan ako kuno. Pulo man to kabuk no. Oh. Nya, atong namatay na kulang nga 6,000. PCIC mo ka to. 76,000 mo nang sa PCIC nya. Oh. Oh, Asa man tong mga kuan nimo? 63,000 mo rin gibayad. Ha? Asa man tong Ironbark? mga native nimo? Ano ba ni tibre? Adili katong buang nimo ba nga crossbreed? Kanding diri. Ha? Ako yung buang diri pre. Wala na? Puro na nita na sa ani. Puro na ni sa anin tanan? Oh. Wala na kay pag-abot sa katong diri nga katong diri type Wala kay gipisa out pa, gipisa out. agi pa face out no. Oh, ay ako divide ba na ko rin ako kay Oh, diri man ko sa una kan papa. Oh. Kay hasol man kay man sila nga kung mag kuan ka diri mag-maneuver ka diri sa imong kuandi nga daan sir. Kinahanglan mag-ilis ka sa bato, ilis ka sa dina, maligaw ka, patay na tani nga pas mo ta. Naman lagi ito mo. Kuan mo na. Anak man aning kuan. Kato. Pero kuan siya. Nasa ko nga Mo na nahabilin sa una. wala gyud. Bago ro gini, island born naman ni tanan. Di pa man to dugay itong kuano? Mga pila ka tuig sukad pag-abot. So may Duha ka tuig no? magduha na. Katulo na nanganak. Katulo na nga na. Pag-abot dire buntis naman to no. Daan. Kana mo nang dagko ang original. Mo nang kuan ni island born na. Anak na nani dire. Ay dili ba kaning mga inahan mo na original nga niabot. Dili. Kani ang original dire. Aka nang dagko anak na na. Anak. Island born na na. Island born na. Tali ara pre no. Ay. Unsay page gyapon. Karon na mo gamit ron. Kani mo ni oh. Spin green. May kay nagakuha ka ni San Miguel man eh. Dili sa kuan ni gikan ni Cagayan de Oro sa Isabel. Mo kani. Naman may kontak sa kuan sa atong doktor na si Dok Busyana. Big- oh. Nagkuan na ni. Ah, Mo atabang kuha ni dito. Ah. Kuan address slots 10,000 per kilos kada delivery. pila pa yung bayaran ninyo? Pero tura man sa mga kuy kay Coop man no. gihatag man sa ilag, gihatag nila size. Oh. Patungan naman ng 30 centavos para na income ang co-op. Sa to pa 630 mong kuha. Pero sa gawas 750. Ang spin green. Oh. Yeah, maka-cheaper mo kaani kay pila ko diya sa mga karon melon. Naday spit green. 150. Di na ilang page ba? Mo ni original? Oh, mo yung original. Ha? Mo yung original. Kato island born na to? Island born na. Kani third generation na ning gagmay. Oh, third na. Ikatulo nung kanang anak. Ang permirong anak kato nang dagko. Oh, kalang dagko. Oh. Nya kaduha. Ikaduha. Ay kaduha. Kana lagi pre. Oh, kana mo na permirong anak. Merong anak first generation. Oh, second. Kani mag anak naman ni kaisa kay anak naman ni kaisa ang isa ani na ramon daw bay. Pero wala magdungan og anak. Dungan kay sabay man ako ni siya o AI ni siya. dili. Asa imong kuan turjaker? Ora dito ang manjirahin ako dito. Asa katong Dua. Pero ang kuan ani kani kuan mo ni ko sa o. Nya katubod. sa pulo ka buok nga gihatag sa Indiga Project PL unsa ganin siya? Real variety. 480. Sa pulo ka buok pilay bayi ato. Permirong anak yon unom. Nya ang laki 8. Oh. Aw, Kani mo ni majirjiray. mo ni manong jakay na ko. Pabo isa dito. May pagidi na ni agi kag kawayan ani pre. Oh, Wala. Wala ko nagi kawayan. Lugi ang kawayan pre. Kuan kanang agi ko patong inani pero dos ra siyang kalapad. Kani gitres Sa ko na battery dagwa. Ako mga 2 hektarya sa akong naper. Kulang pa. Kulang na oy, 5 ka baka. Kulang. Kulang eh. Kulang. May man tong baka kay pwede rin man og patsong ra tanan. Oh, patsyong tanan. Kini kay di man. Di. Bigyan na namin negligyons. Oh, baliktad pre no. Legumes gyud siya ang daghan dapat no. Kini puro naman ikapon ako tanan pre. Kani. Ang mga laki. Kay may gusto sa amo ang sa co-op nga kapunon tanan ng mga laki. Kay para mabaligya nimo og dili. Para dili sa mudagan sa gawas nga sa Oh, anin sa baraton man ka. Sa anin na gid breeder mapuglino man man daghan ni sa gawas nay mo kuhag breeder di man gibaligya. Tama gyud ka pre. Ano nga kapon.
Kani primero pa nila ang anak sa Island Burn. Kani. Oh. Ano man yung Island Burn ani? Pila day anak sa permiro? Kani unom ka ba upat ka laki. Ah, ang permiro niyang anak, upat ka bay. Upat ka laki, Oh, unom. unom ka ba Nga ikaduha. Ang ikaduhan niya ko ana. Isa ka ba walo ka laki. Mo gyapon nahitabo. Mga katong ako ah. Oh, Mo ang nahitabo ron Oh. ikatulo na diha. Duha ka ba unta namatay ang isa. Nahog pito gyapon ka laki, wal isa ra ka ba Pero kwartahan gyapon ni mong ay, laki. makwarta. Tagpila may baligya. 200 na mong kuan live it. Oh, mapoy ako ang baligya. Ako na tong kunon pre. Kapunaron paspas ko. Wala na yun. Ang mga laki. Wala na yung laki.